Finally, kasamang Gilbert, nakita na ginadto ang imong inahan nga si Liti Ortiz. Unsa may gibati nimo diha? Sangko yun sa langit ang gibati, sir. Salamat sa inyong tabang, sir. Sa inyong station. This sir. Unsay lisod sa imong nahuna kasabang Gilbert pagkaybaw nimo nga na-trace nato ang imong inahan. 44 ka tuig ka nagpagita. 60 anyos na siya iyang paginaron. Usa na lisod sa imong nahuna pagkaybaw nimo nga na-trace na nato si Nanay Liti kagahapon. Ako kasabot ang gibati, sir. At na akong inahan, sir. Nagtrabaho ko yung kapos. Wala mo gustong unahuna sa trabaho. Wa kasi mong unahuna? Oo, gustong unahuna sa trabaho. Oo. Unahuna, ito araman niya. O, lagi ka taon, sad, oy. Kagahapon sa among pagpada sa among ang reporter dito si Karin Beltran dito yun mismo sa Panimalay sa imong ginahan dito sa balay po sa imong iyaan. Gi-video call kamunduha sa imuhang inahan. O sa imong gibati nga nakita na nimo ang kanang panagway sa imong inahan. Nakita na gyud nimo nga dako na kay siyang buhi kasamang Gilbert. Nagpasalamat ko Ginoo sa niya kulba-kulbaan ko sa nalipay ko nga nakakita na jud ko magidagway gini sa akong inahan di ay. Oh. Nagtanaw bitaw ko sa inyo habitang kanang purma sa inyong mga dagway nako. Wa gyud di gyud ikalimot. Perti yung liwatan nimo sa imong inahan. Sir, di input sa mo sa akong kuan nga liwat jud kuno kayo. Kalimot gid ay. Mao gani. Stilan. Unya say plano ninyo karon kasamang Gilbert? Plano lang sir nga manhadya bisig magkaroon pa yung liwas sinulog dire Cebu sir. Sige. Amo busy pa kay kung amo gon. Mao po tinuod. Ay lang sa kayo paapiki. Kay para nga di kay ka magka-bikos-bikos bitaw. Salamat kay taos Ginoo. Nahala sige kasamang Gilbert. Salamat po kaayo gyud nga kini ang nakahatag sa imuhang kini bitaw kaugalingon og another na pud nga kanang kasaysayan sibong kinabuhi isip anak ni Nanay Liti Ortiz no nga diin magakasama ato ang gipangita kini og ato nagbalampuson kita sa pagpangita niini. Basig na kay mensahe kasamang Gilbert, labi na sa ubang mga anak karon nga nagpaminaw sa tuwa nga nagbangutan po, nangita po sila mga ginikanan. Sige magpangita doon mo sa DXDC kay kugihan kay na sila niya. Na magpasalamat lang po ninyo sila nga. Na sige jud kay mo. Oy, naputol. Asa man to naputol man. Kadiyot lang ha. Tiwaso na to magkakasaba kay naputol man. Naputol man si kasamang Gilbert at tumbalikan baga kasama tawag. Okay, nana. Sige Bert, naputol man gamay. Sige padayon. Sir. Padayon. Daghang salamat sir sa inyong tabang sir nga porsige jud kay mo niadto sa lugar nga gipuyan sa kong ginikanan sir. Sige, salamat po kayo niya. Ang ubugtong mensahe nato ani Bert no nga kumporbi ba ka nga dili paulahi ang tanan, dili magpakawa og paglaom gubikan kay samtang buhi pa ta. Do nagay tsansa og do nagay kanabang do nagay paglaom paghapon og unsa ba atong gitinguha pinaagi pod sa giyas Ginoo mahatagan gyud kada katuban.